Una ta sa mga pagtubag sa mga pangutana, gikan din sa 0927-582-9569. Good day, Pastor. Mangutana lang ko. An mangayo pod ko og pagsabot diri sa Colosas 2:16. So unsa na siya, Pastor? Pasabot ba ana pwede na dili mag-observe og Sabbath days, mukaon og unclean meats, og mag-inom og drinks nga alcohol or dili? Thanks, God bless. So gikuan niya ang Colosas 2:16. Pero actually ako ni siya dungagan up to 17 ni siya. Colossians chapter 2, verse 16 og 17. Gani maapil na magani ang verse 14 ini, pero kay wala man ni sa unod sa imong pangutana, di na nako sa ato iapil. Diri lang ko sa imong gipangutana sa Colossus kapitulo 2, bersikulo 16 og 17. Og mao ni ang gingon sa Colossus 2:16, 17. Akong basahon. Okay? Busa ayaw tuguti nga adunay magahukom kaninyo bahin sa kanunon og ilimnon o mahitungod sa pangilin o sa bulan nga bag-ong subang o sa adlaw nga igpapahulay kini sila landong lamang sa butang nga umaalabot apan ang lawas iyan ni Kristo. Okay? So ang uban nagunahuna nga wala na ni ang adlaw ipagpahulay tungod ani nga bersikulo. Actually wala mag-ingon ang bersikulo igsuon nga nawala na, kundi ang gibutan dinhi landong lamang ni sa lawas ni Kristo. So kibali, kung nagpadayon man siya, wala na kaimportante nini tungod kay ang naglandong nahiabot na pinaagi sa lawas ni Kristo. Okay, ato ni sa tagsa-tagsaon. Mataas gamay ang atong tubag nga iniigsuon kay pila man ni kapunto ang iyang ipa-explain sa ato. Apil ng kanunon, apil na ang ilimnon, apil na ang pangilin, apil na ang adlaw ipagpahulay. Unya dinhi magud-mugunit ang atong mga pinangga nga mga kaigsuonan sa 17, kini sila landong lamang sa butang nga umalabot apan ang lawas iyan ni Kristo. So meaning to say, kanang mga butang nga gilandungan na sa lawas ni Kristo. Sa kamatayon ni Kristo kanang mga butang nga kung kana siya importante kanhi, sa kamatayon ni Kristo na wala na ang iyang kaimportante kay niabot na ang katuyuan. Okay? Kining mga kanunon ug ilimnon igsoon way kalabutan ning bino nga makahubog. Dili ni siya nga nag-refer sa mga 80 proof, 90 proof, 100 proof nga mga bino nga naay alcohol. Wala ni siya mag-refer. Apan nag-refer ni siya mahitungod sa mga gitawag natog mga halad-halad nga atong makaplagan dinis bala ang kasulatan. Say for example, Numbers chapter 29 atong tanawon. 29 verse 6 ug 9. Aron makita og maninaw nato kung unsa ang gitawag nato og katinuoran nining mga butang. Okay? Numbers 29 verse 6 ug 9. Ako basahon. Okay? Labot pa sa halad nga sinungnog, sa bag-ong bulan og sa halad nga kalan-on niini, og ang dayon nga halad sinunog og halad nga kalan-on niini, og sa ilang mga halad nga ilimnon sumala sa ilang tulumanon alang sa usa ka humuot or kahumot, usa ka halad nga hinimo pinaagi sa kalayo alang kang Jehova. Bersikulo 9 nagingon, og ang ilang halad nga kalan-on pino nga harina nga sinaktan sa lana tutulo ka ikapnapulo kabahin alang sa laking baka, duruha sa ikanapulo kabahin alang sa usa ka laki. So may context kani siya mahitungod sa mga seremonyales, mahitungod sa mga paghalad-halad nga gisgutan, way kalabutan sa inom ninyo. So may labutan ng bino nga makahubog lugar, panamas-tamasan lagi nato ang simbolo sa kamatayon ni Kristo. Usay but pasabot si Kristo mi anis kalibutan aron kay nagpakamatay sa gitawag natong mga bino nga makahubog. Unya si Kristo lugar nalangsang dito sa krus tungod sa baboy. Kang isgutan dinhi. Ganing word nga kalan-on igsoon walay bersikulo nga babasa nato sa Biblia nga kanang word nga kalan-on nag-refer sa mga hugaw butang. Walay mabasa sa Biblia nga ang word nga kalan-on nagisgot niya ng baboy, camel, kabayo o guban pa. Wa na siya magisgot igsuon. Kabubri bigyud kaay sa theology didto sa langit kung si Kristo nagpakamatay lamang sa baboy. Unsay but pasabot? Sa diyan si Kristo namatay tungod sa baboy, ang baboy nahinluan niya, ang tao wala pa. Unya kinahanglan ang tao mahinluan, kinahanglan mutuo pagid kang Kristo, ay siya mahinluan. Unya ang baboy karon nga namatyan ni Kristo dito sa Kalbaryo sa krus, bisag walay pagtuo nahinluan na ang baboy,
pagkapobre ka ana nga theology, no? So ato makita nga dili ka na mao ang gipasabot igsoon. Bisag kinsa nga theologian karon, no? Sa mga dagko nga mga denominations nga mga theologian, nakabalo sila niini nga kini pag kalan-on ug ilimnon, way kalabutan kana sa baboy, way kalabutan kana sa bino nga makahubog, apan may kalabutan kana sa gihimo sa mga pari didto sa sanctuaryo, no? So mo ni akong gibasa dinhi sa Números kapitulo 29 bersikulo 6 og gitawag nato og bersikulo 10. Kay ang word bangko dinhi igsuon nga kalan-on gikan sa Greek word nga brusi. Okay? Ang word nga brusi gikan sa root word nga bruma, which means food. O kanang word nga food igsuon wa na magpasabot og karning baboy. Wala tay mabasa sa Biblia nga ang karning baboy gitawag og kanunon. Wala tay mabasa sa Biblia na mao na usahay na ay mahitabo nga sweeping generalization unya ang theology magkagubot-gubot na hinuon nga dili na gid hinuon mahusay, no? So mao na siya ang gitawag nato ga mapasabot. Now arita sa gitawag natong adlawng igpapahulay. Actually ang imong mabasa dinhi igsoon adlawng igpapahulay. Pero kung imong basahon sa Greek word igsoon plural ni siya, no? Sumala usab sa New Testament lexical nga mga pamaagi, si Persbacher ang mong author niini. Ug mato pa ni Persbacher igsuon, refer to Colossians chapter 2 verse 16. Ang adlaw ipagpahulay diha, plural na siya, meaning Sabbaths. Okay? Muna nga ang kung adto ka sa gitawag nato Living Bible Translation kanang kang Tyndale, iya gibutang dito nga Sabbaths. Pero pag-abot sa King James Version, Sabbath days. Unya ang word days diha italic nga pagkasulat, pinahigda nga pagkasulat, nga sa ruling sa translation, nambut pasabot ana, gidugang lang na siya o dili makaplagan sa original. So kibali, kung sakto nga translation ana, mga igpapahulay. Na ang pangutan na, pila maday ka klaseng igpapahulay nga gisgutan sa balaang kasulatan. Na mudagan ta, dito sa Levitico Kapitulo 23, versikulo 24, versikulo 27, o atong tanawon sa 34 o 37, no? Now, arita sa Leviticus 23, atong tanawon, ang gisgutan dinhi sa Leviticus Kapitulo 23. Adunay gisgutan dinhi sa balaan nga kasulatan. Akong basahon igsuon. Hopefully, na ang Facebook karon. Nagingon diri sa bersikulo gitawag nato og kapitulo Leviticus kapitulo 23 sa iyang bersikulo 24 nagingon, isulti mo sa mga anak sa Israel nga magaingon sa ikapulo nga bulan, okay, sa ikapito nga bulan sa nahunang adlaw sa bulan mao ang usa ka balahaan nga pagpahulay alang kaninyo usa ka handumanan sa paghuyop sa trompeta. Usa naaday balaan nga pahulay kung English ni siya Sabbath, okay? Nga diin mahitabo sa ikapito nga bulan sa pirmirong adlaw sa bulan. Okay? Kano sa mahitabo kausa lang mahitabo sa usa ka tuig ug didto sa ikapito nga bulan sa pirmirong adlaw ni anang bulana. Unya hang ikapito nga bulan igsuon sa atong kalendaryo mao na ang July. Pero sa ila igsoon dili na mong July didto na maapil sa mga October na diha dapita. Mga October. Okay? Now, mo ni siya. Unya, pahulay sila. Nganong pahulay? Kay wala may buluhaton yan ng mga panahon na. So, gitawag siya og Sabbath. Now, karon ato na nahibaw-an igsoon kay usahay, adunay mga tao nga nagtuon sa balaang kasulatan nga wala gyud nakatuon og lalom-lalom pag-ayo sa balaang kasulatan. Pagkabasa nila sa Colossus 2:16, mo jump din sila into conclusion nga therefore this is a weekly Sabbath. No. Dili nimo na mahulog ni ana. Now, atong nabasa dinhi sa bersikulo 24 nga naghisgot og igpapahulay. Atong tan-aw na usab igsoon ang usa ka bersikulo sa bersikulo 27 nagingon. Akong basahon. Apan sa ikapulo ka adlaw ni ining bulana sa ikapito mao ang adlaw sa pagtabon sa sala. Ha? Lahi na sa niya mao gyapon nga bulan pero ikapulo na nga adlaw sa maong ikapito ka bulan. So katong ganina ikapito nga bulan sa pirmirong adlaw. Kini karon ikapulo nga adlaw sa pito gyapon nga bulan. So ang pirmiro igsoon gitawag siya to og blowing of the trumpet, Sabat gyapon, kini siya gitawag usab og Day of Atonement, Sabat gyapon. Kaya naman Sabat, kay ang word nga Sabat is rest. Unya atong basahon nagingon sa 27. Apan sa ikapulo ka adlaw ni ining bulana nga ikapito mao ang adlaw sa pagtabon sa sala. Kini mao ang balaan nga pagkatigom og sakiton ninyo ang inyong mga kalag
og magahalad kamo og halad nga hinimo pinaagi sa kalayo alang kang Jehova. Uy, imo makita igsoon, naagyapon nini ang pagtigom nila, balaan nga pagtigom, unya wala sila buhaton, rest na siya, gitawag na siya og igpapahulay. Pero wala mag-refer sa ikapito nga adlaw sa gitawag nato og simana mo ni gisgutan sa balaang kasulatan. Lahi na sad nga igpapahulay apan dili ikapito nga adlaw sa simana. Naas bersikulo 34 sa maong gihapon nga kapitulo sa bersikulo sa 23, no? Nag-ingon ni sa gitawag nato og 34 akong basahon. Isulti mo sa mga anak sa Israel nga magaingon, sa ikapulo og 5 ka adlaw ni ining ikapito ka bulan mao ang fiesta sa mga tabernakulo kang Jehova sulod sa 7 ka adlaw. Okay? So imo magana si gitawag nato fiesta. Feast of gitawag nato og tabernacle sa ikapulo og 5 ka bulan ay nga adlaw sa ikapito nga bulan. Ato isaysay. Pirmiro usab nga ipapahulay gisgutan ikapito nga bulan sa unang adlaw mo ning gisgutan sa bersikulo 24 na ay pahulay. Okay. Dini na sa gisgutan igsoon sa bersikulo 27 sa ikapito ka bulan sa ikapulo nga adlaw pahulay gapon sila. Naasa dinhi sa bersikulo 34 sa ikapito nga bulan unya ika-15 nga adlaw gitawag og Feast of Tabernacle pahulay gapon sila. Mao kini nga mga igpapahulay ang gilandungan sa lawas ni Kristo, sanglit kini nga mga butang nga aduna sila mga paghalad-halad sa Dios nga diin ang halad nag-refer kan Jesus Christ mauni nga human si Kristo nalangsang didto sa Kalbaryo sa krus gilandungan kini sa lawas ni Kristo. Therefore, this is a shadow ug ang reality mao ang lawas ni Jesus Christ. Sa diyan si Jesus Christ gilangsang sa cross nga mao ang katapusang karnero, katong mga paghalad sa karnero panahon sa gitawag nato og Feast of Unleavened Bread, panahon sa gitawag nato og blowing of the trumpet, panahon sa gitawag nato og Day of Atonement, panahon sa gitawag og Feast of Tabernacle, nga naay mga pagpahulay nga mahitabo niya ng panahon na. Mao kini ang gisgutan sa Colosas 2:16. Apan walay labot nini ang ikapito nga adlaw sa simana, tungod kay ang ikapito nga adlaw sa simana, gihatag sa Dios wala pa mahulog ang tao sa sala. Tanang balaod manggod igsoon nga nahatag after the fall of man, may kalabutan kana sa gitawag nato og mga plano sa kaluwasan, especially sa gitawag nato og gilandungan sa lawas ni Kristo. For example, mga paghalad. Kanang mga paghalad igsoon didto na gihatag human ang tawo nahulog sa sala. Wa pa mahulog ang tawo sa sala, walay mga paghalad nga mahitabo sini sa balaan nga kasulatan. Ang adlaw ipagpahulay na ananandaan, wala pa mahulog ang tawo sa sala. Kaya ang adlaw ipagpahulay igsoon mauna ang gitawag nato ikapito nga adlaw nga ang Dios nagpahulay. Unom ka adlaw gibuhat niya unang adlaw bang hantod nagabot sa unom ka adlaw og sa ikapito nagpahulay siya. Wa pa mahulog ang tawo sa sala. Kay ang adlaw ipagpahulay naa kana sa Henesis kapitulo 2 bersikulo 1, bersikulo 2, bersikulo 3, no? Mao na ang gisgutan dinhi sa balaan nga kasulatan og ang tawo nahulog sa sala didto na sa kapitulo 3. Okay, so meaning to say, ang mga balaod nga mga paghalad-halad gihatag na sa Dios human ang tawo nahulog sa sala. Apan ang adlaw ipagpahulay na hatag wa pa mahulog ang tawo sa sala. So ang adlaw ipagpahulay nga maong ikapito nga adlaw sa simana dili kini matawag nga malandungan sa lawas ni Kristo. Okay? Mamanggani nga katong mga niagi nato nga episode igsoon atong nakita nga didto sa bag-ong langit ug bag-ong yuta human ang tawo giluwas. Human ang istorya sa kalibutan, sa kagubot, kasakit o guban pa. Tuana dito sa bagong langit o bagong yuta, naa ang adlaw ipagpahulay. Kang adlaw ipagpahulay mag-igsoon. O imong tan-aon, Henesis 2, og nahuman ang mga langit, og ang yuta, og ang tibuok nga panon kanila. Og sa adlaw nga ikapito, natapos sa Dios ang tanan niyang gibuhat, og ang tanan niya nga nahimo, og mipahulay siya sa ikapito nga adlaw. Mahulog ni igsoon usa kini kailhanan sa iyang pagka-creator, tung pagka-magbubuhat. Nganuman, tungod kay mauni ang matud pa sa ubang mga libro nga akong nabasa,
birthday sa kalibutan. May logic sad, no? May logic sad kay kita igsuon ngano man gyud nga sa 7 ka adlaw, no, nga gihimo sa Dios. Ang ikapito nga adlaw magyud ang gitawag natong special nga adlaw. Ngano miingon ko guys, special nga adlaw? Wala ni nahitabo sa uban nga mga adlaw. Tungod kay niya nang adlaw, gipahulayan sa Dios. Ang Dios dili kapuyan. Mipahulay siya aron sa pag-emphasize nini nga kini siya usa ka adlaw nga balaan. Unya gibalaan niya o gipanalanginan niya ang adlaw ikapito. Wa na mahitabo sa Domingo nga gipanalanginan ang mong adlaw o gibalaan ang mong adlaw. Wala na mahitabo. Now dili sa diya matawag nga malandong ison kay kung malandong wala na unta maghisgot ang Isaiah 66 bersikulo 22 o 23 mahitungod nini nga mga butanga. Okay? So daghang salamat yan na igsuon sa imong pangutana, no? I hope nga